Ay! Yati gutuman na, oy! Buntag naman di ay! Luyan ako, wa naman di ko'y kapuyan! Gipalayas ko ni ate ba? Gutom na ba dyan kayo? Unsa kay mayo i-am-am karon no? Bauan na dyan na akong singot, oy! Murag ni na dyan kumaligog sa paani ba? Mura na magkugbuang ani, oy! Kipasagda na lang, murag way pulo sa kalibutan! Pero sige lang, maabot na dyan ang panahon na dawaton ko nila balik. Sakit palandungon, nagingani na ko nila. Murag wala sila puso. Murag makong dili nila pamilya, isalikway naman lang, inigdako na. May pang-uban bata, pinalangga pa, pinalitan pa dyan. Mubalik na ko diri abay, kay nindot kaya ang lugar ba? Maka-piece of man jud, pero wa jud ko na piece of man gahapon kay si Arky gikawat akong gilis. Kung naa jud si Arky ba, di jud ko kapokus sa akong piece of man kay samukan kayong buang kawatan pa jud kayo. Siguro karon wala na jud to kasunod sa ako. Dito ko sunahan be kay naibangko pud ba. Lami ani oy, dagko pa jud kayo asa ka nagikan ba nga? Lami man kaayo. Ako daw ning ablihan be ug unsay lami ani? Kalami mandayani oy. Wow, kadagko lisod jud ning palangga ta sa tong ati ba kada palitan jud tag dagko nga mga makaon. Pa, wala to si Arky diri ron kay hilabtanon biya kay to ba. Basig kawaton pa ni akong dagko nga lulipap. Lami biya kayo. Luoy na kato siya ba? Kay gipalaya siyang balay kay badlongon man. Mura na to siya pulubi. Kalami sa lulipap. 1, 2, 1, 2, 3 1, 2, 1, 2, 3 1, 2, 1, 2, 3 She loves me? She loves me not? She loves me? Hala? Kalami. Hala? Naanapod siya di abay? Nagpa-chill-chill na siya di aba? Naman siya gi-um-um, chupa-chups man siguro na oh. Hala? Pwede ka nagkubay. Mau pa dyan na akong pangandi na paliton. Ayaya dyan daan yung pinangga sa pamilya oy. Kaya unsay gusto paliton, pinangga. Ug ako ani, bisag piso pa ngayon, kasapan pa. Kundili, palayason pa dyan. Tanawa, ako resulta. Mura na kong walay tagiya. Gisi-gisi pa dyan akong sanina. Wala na dyan ko'y tagiya ani ba? Unsaon naman ako ni oy. Gutom na pa dyan kayo. Pero isa na solusyon ani. Si Berto na dyan. Kalami. Sarap. Lasa jud ka sa kundila bay. Mamilit jud ang katamis. Dugay ka ni huruton ba? Tapos na pa jud isa. Dagko pa jud kaayo. Hi, Bert! Naanampun lagi ka dire. Bert, mangayo jud ko daag suri sa imo ha. Kay kawat na ko to imo ang gikaon gahapon. Pero karon, pasaylo ako ha. Nye, pasayloon sa mong mata. Nga gikawat manggay nimo akong jilis. Why pasaylo? Manguwaron oy. Pero dili man ako. Banguan ni mo arkoy. Ligo-ligo pud pag may time. Da, mauna tagam nimo kay pasaway maka nga bata. Lain na pud dai inyo, judgmental nun kayo mo. Kamo daw may ngani be. Di man ko manginana kay palangga pa jud ko. Nagsalig man ka kay pinangga ka. Pero Bert, ikaw ra jud makasulbad sa akong kagutom. Ano makasulbad man ko nga di man ta kapamilya. Kapamilya man gyapon ta Bert, anak man gyapon ta sa Ginoo, isa ra man ta. Nabaday anak sa Ginoo nga kawatan, hilabtanon pag yun. Nakailabot ramang ko, tungod ra pud sa akong kagutom. Dili man ka anak sa Ginoo, anak man ka sa Dibil kay hilabtanon man kay ka. Bert, balag anak ko sa Dibil Bert, basta hatagi lang ko, gutom na mo kayo. Dili ko, kay dili ta amigo. Kana lang ko isa Bert do, kay di bito na maurot kay dagko kayo. Unyag dagko, di man pud imo. Didig ka mga taga. Hala, unsa man to? Isda o? Hala, asa man? Hala Bert, tara, atong kwaon ta. Hala, sige, tara, ibili sa dako dire akong makaon. Asa man dapit ay, asa man dapit dire? Dito pa. Dito sa unano, to araw, dagko kayo, dali ah. Man dapit, asa naman ka, alin dire, sa bahay ko. Na dito sa unano, dagko kayo, tara o. Naisan yun! Lala! Padulong siya dali! Pudakan ko! Kaya, sigurado ko ni mo ang pinamila!